sa kaap. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Riza. Risa, Kuya, dali ko rin yung ISP kay mag-inom mi si Glenn. kadiyot lang kuya. Dara kuya oh. Oh, thank you. Wapam di kag manghud by Noel. Ay, gwapa lagi pero manay buot ba eh. Kuya, saduy. Sige na, biyahin na midri. Tago lang yan, tika, kung may isugo ko nimo. Oh, saan kaya ba? Kaya boy. Kwapo man day ni si Glenn. Wala inom lang. Ano po? Aba? Nayanig ko si kuya ni mo kagwapo. Oh, Yads. Ayo, unsa mo nag-crush ka niyo? Ganahan ko niya, Yads. Ala ka niya ha. Anya ka niya ka ba yaban? Imo sugton. Oh, sugton, uy. Kuya, wala lagi ko makakita nga ni Ani ang imong amigo nga si Glenn. Oh, basig sa sunod adlaw tumuan eh. Kay nakikuyog to sing uyab. Oh, Kumusta naman yung pag-eskwela? okay naman kaya. Suma naguyab-uyab na ka? Ha? Wa pa kuya, uy. Oh, mayo. Unya na yung pag-uyab-uyab ha, kung mahuman ka sa mong pag-eskwela. Oo, kuya. Naon sa mangko. Manong gisakitan man ko sa akong nahibawan nga may uyab na si Glenn. Sakita sa kundukhan, uy. Nga sa ato pa. Wala kay pag-asa sa amigo sa imong kuya kay mayuyab ni magato. O, Yats. No! Ano papangandoy ng lalaki haday? Uy, focus na lang sa imong pag-eskwela. Kay duha na lang katuig nga itong kuha mag-graduate na sa college. Hi, Riza. Glenn, nialagi ka. Oo, kay wag mo ko'y trabaho ko dun. O, nagsabot mi sa imong kuya nga magtagay. Maho ba? Lingkod sa, Glenn. Lingkod sa, kaya akong may baon si kuya nga ni Aka. Oh, imo sa. Kagwapo kiniya, uy. Kasanay. Tikid ko pulaan nga magtanaw niya. Oh, sige lang. Kanindot unta kung kami pa ang nagkauyab. Asa mo baso eh? Kino na tagay ni mo? Hindi na kaya ba eh? Kuya, hubog naman kaayo mo, uy. Pahuway na mo. Boleh ako ba ya? Naiso po, Pauli. Masig madisgrasya ka. Nyasam kong tugil ni. Ato ka sa kwarto. Risa, dadaan si Glenn dito sa kwarto. Oo, kuya. Inay lang, Glenn. Kibasik matumbak ka. Sinsya na, daya. Nakahasol ko ni mo. Okay ra, uy. Kanindot sa kong kipati nga. Nagkasikit ang among lawas ni Glenn. Tinako ni siya dadon sa kwarto niya ni Kuya. Dadon ako ni siya sa kong kwarto. Oh. Napahimutan na ako si Glenn sa kong katri. Kagwapo kiniya, uy. Glenn, pasaylo ako. Nga ako ning buhaton ni mo. Hubuan ako siya sa tanan niyang gisalob. O pagkahuman maghubuasan ko. Glenn, sorry. Sorry kaayo. Gusto talang kang maangkon.
Recorded by X Thunder Gaming. Risa! Risa, bangon na, oy! Kay buntag na! Kay katugay ba nimong ni mata? Ma, Ginoo ko! Nagtugmog si Glenn? Unsay, Parehas mga way, mga sapot! Noel! Noel! Sabi lang kita buwa. Nganong niyam ko sa imong kwarto, Riza? ma, unsa ka? Noel, tanawa! Si Risa o kining amigo ni mga si Glenn, nagdog og wa sila yung mga sapot! Buang ka man day. Imo gipay mo sila kumanghod. Alap, kuya! Kuya! Kapit na min. Sino ako nahibaw ini. Mga tarungan kapag buang ka. Ham! Kuya, sakto na na, kuya! Ayaw na pati si Glenn! Kinahanglan nga manubag kas gibuhat mo sa kumanghod ka. Kaya kung dili, patyon ta ka! Glenn, pila na ko kapuan din sa inyo, pero hangtod karon wag kita maghiskot o kasal. Iyo pag-apura. Pagguwat, kung kanong sa ating kapakasli. Glenn, Dibaw ka, Riza? Wa, babe, ko'y gusto ni mo. Ina ko'y uyab, si Joy. Ug siya ang gusto na kong minyuan. Siya ang gusto na kong pakaslan. pero may nahitabo na nato, Glenn. Imo na nakuha nga akong pagkapapay. Bisag gamay, wa ko'y minumduman yung may nahitabo na to. Tugod kay hupog kay katagi kayo na. Imo kong gisud sa akong kwarto o gipugos mo pagkuha ang akong pagkapapay. Ambot. Sa wa ko'y nahinumduman. Wa! Dili ka mo tapad na ako. Ani ka man tuog sa kwarto. Kaya doon ko matug sa sala. Glenn, lain na anyway. Ano di ba ka mo tapad? Nakunbuto na hunaon. Mura naman tagmagtiayon. Kasal na lang ang kuwang nato. Ayaw ko buti sa akong buhaton. Katuog din sa kwarto kay ato ko sa sala matug. Diyos ko, gano'ng kahitabo manin ako. Nagtuo ko nga magmalipayon ko sa akong ibuhat pero dili man di ay. Ako naman di gihapon ang nagantos. Riza, Oh, Glenn? anda bang lamisa kay may bisita ko. Oo, Glenn. Kinsa imong bisita? Ganong nangutanam ka? Tumanang akong gisugo ni mo. Oo, Glenn. Hi, love. Pasensya love. na ha. Nadugay ko. Traffic man ko. Okay na. Love si Risa. Mo ni mong giingon nako? Nga mo inag-una-una nimo? Oh. Joy di ay. Uya biglan. Hi. Anda man ang lamisa, Risa, kay mga na Miss Joy. Oo, Glenn. Abing ha? Love you. Love you. Masakit-sakit sa kudungan. Ganina nagdungan sila pangawin. Karon nag-kiss na po sila. Yan ang naghilak-hilak mo nga. Disakitan kasi mo nakita. Glenn, Naibaw ka, Risa. Di mo kaangay nga mohilak. Kung doon na may angayan nga mohilak, si Joy o dili ikaw. Si Joy untang nga kung gikauban karon. Kay siya nga akong uyab. Siya nga akong gihigugma o dili ikaw. Gay mo manisa. Ikaw may nag-una-una na ako. Bes mag-antos ka, uban ako. Ibisa gamay, wa ko'y gugma ni mo. gabi na. Huwag pa mauli si Glenn. Siguro, nag-uba na sad sila ni Joy.
Ni ana day si Glenn. Oh. Abi lang kung katuog ka. Gipaabot ka nga mauli, Glenn. Hubog ka? Hindi ka ubog. Kaya mo gamay. Glenn! Unsa pa? Glenn, ayaw kong kuruya. Unsa pa? Dali sa kwarto. Ituyo ko rin mo. Oo, masod ko sa kwarto. Ayaw lang kong kuruya. Oh, nganong ingon na imong tinanawan ako? Ha? Oh, nganong naghubo ka? Naabot ka rin ni Samo. Huwag nagtipon ta. Kay lagi, matod mo may nahitabo na to. Pero bisa gamay, wa ko'y nahinumduman nga may nahitabo na to, Risa. Glenn, O karon, gusto ko nga may mahitabo na to. Nga ako nang mahinumduman. Glenn! Hinayok ko, maluoy ka na ako. Hinay, huwag hinay. Glenn, maluoy. Ayaw ko ignain eh. Nalilito ko, ayaw. Maluoy ka na ako. Glenn, ayaw. Ayaw. Ayaw ka pala ka, Glenn. Magbalipayo na ka. Magbalipayo na mo ni Joy. Mubaya ko din sa inyo. Sorry. Sorry kayo sa nabuhat ako nimo. Sorry. Ginoo ko nimong bataa ka. Imo lang din ginudnod ang imong naong sa lalaki nga wa makagusto nimo. Sana ako ning tanan, ma. Kuya, pasaylo ako sa kong kibuhat. Nagubang inyo kasuot ni Glenn tungod na ako. Wala tayo mahimo na. Nahitabo na. Huwag sa may plano mo karon. Mupadayon kong eskwela, kuya. May pa. Ay, salamat in taon. Kay usa na lang ka semester ang akong kuwang. Mahuman nagkikoy sa akong pag-eskwela. Risa? Oh. Glenn, Kumusta? Nia. Usa na lang ka semester ang kuwang nako para mag-graduate ako. Maayos naman. Kumusta naman ni Joy? Nagbuwag naman. Ha? Ano man? Wala makisanabot. Riz. Pasaylo ada ko sa kung nabuhat mo sa una, ha? Sa akong pagpasakit mo. O pasayluas ako sa kung nabuhat ni mo, Glenn. Ato na itong kalimtanan-tanan kay naitabo naman to. Salamat, Glenn. Nalipay na lang sa kuna-kunahon na nga nagpinasayloay namin ni Glenn ug maayo nang among pagbati sa usak-usa. May mga panahon nga mo-chat siya nako kay mangumusta. Ug nangandoy ko nga moabot unta ang panahon nga siya na gyud ang makagusto nako. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagay ni Risa nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit na sa akin. Nagigibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon sila na ganas. Kamusap mga higala ug mga sukinti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka kapit. I-address lang na nintulamanon, handumanan sa usa ka awit kay Rolf RN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
Baka ida sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod ay kayon, daghang salamat sa inyong pagpangina. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo dagdag sa nga Kay. I love you so much, Kay. Mahal sa tika, Ricky. Sa to pa, kita na. Oo, gisugot na tika. Yes. Ay naunsa man in taon ka, oy, Kay. Ay, baho man kag si history at tawhana. Basig dalimot ka, nga gibiyaan to siyang kaipon kay kusog kaayong mamunog. Ma, nausap na si Ricky. Dili siya pareha sa una. Giyon sa manimos pagsiguro, ha? Basta kay nahibaw ko, ma. Sa liki lang gud ko. Kay, Magpakasalta. Unsa? Ingon anak kadali. Gusto na kong ipakita ni mama ni mo na seryoso ko ni mo. Nga dili ni sama sa kong relasyon sa una nga. Igor na akong gilimin. Mahal ko pagkasli. Ricky, Please, Kay. Tatagi ko ang gigayon. Nga mapakita na ko ni mo og sa imong inahan. Kung unsa nga kong tumong ni mo. Ricky. dili ko musugot. Ma, please. Hatagi kayon si Ricky. Kanang ingon anak nga klase, wa na nay paglaom. Dili na na mausab. Pero, wa na kay mahimo, ma. Biniunon na mi. O wasad kay mahimo, kung dili ko mutambong sa inyong kasal. Ma, Pasagdi. Rick. Ang importante nga nagminalay ta. Okay ra makani mo. Nga civil wedding lang una ta. Okay ra. You may now kiss the bride. Ricky. Ma, Oh, niya naman lagi di ay ka. Tita, Nadayon gud inyong kasal, kay? oh ma. Unya, nga nung niya pa man ka. tita, Awan sa man kay. Niya ka para manghipos sa imong mga butang? Ma, Sige, lakaw na. Panghipos na. O pahawa na din hikaron dayon. Recorded by X Thunder Gaming. morgi makayas kong budget. Gamay ra ning kwarto ha, pero masuod naman ta. sige. Pasensya na ha. Di na masugot sa papagod nga. Adto ta puyo sa amo. Gusto niya nga maningkamot na ko. Sige lang. Karon ra ni. Naam sa titagtag sa ka mga trabaho. Makabali na yung tagbahay. Kalayan sa kong kuto-kuto. Ano man yun Hala. Pila ka adlaw naman na yung dilayang akong dugo. Magpiti ko, be. Positive. Mabdos ko. Akong balitaan si Ricky, ani.
Mas importante nga kung isulti nimo. Nga naman, unsa man di ay na. Nakitrabaho. Unsa? Unsa ako man karon? Mabdos ra ba ko? Si Modus. Ha? Naibaw kag sa krisos ang time ka. Nagpamabdos ka. Pero Ricky, Ipakuha na. Oh. Ayaw puning labas kung okay. Ricky! Layo pas oras, uy. Gutom naman kayo. Layo pasat kaayo ang sweldo. Paita din ni mo mablos ka may kwarta, uy. Okay. Nay, paano? Ha? Para ako na, Bert. Oh, gutom ra ba ng magbabdos? Ikaw nung siguro. Salamat, Bert, ha? O isa pa yan. Ang bingi mo kagwalingon. Bert. Lawom na gabi, pero wa pa mauli si Ricky. Ay naman din ni siya. Ay, nikutoy na sa dakong tiyan. Ay. Naabot na kita na. May untag na asiyay dahang nga pagkaon. Nagabian lagi ka. Ikaw ba yung mga trabaho, lalim ba? Nangita kag trabaho? Unya nga nang hubog man ka? Ninom ko. Kaya para marang-arang niya akong pamati. Isiting kinabuhi, ah. Ricky. Kaga problema. Ricky, karon ra ni. Buhi ko! Ikaw ba? Ikaw mo'y naghatag na kong labad sa o. Shit ka. Mabdos ba ka? Huwag yun mo ipakuha sa. Sige. Ako'y mangunay, anak. Ricky, sakot na! Ricky, dugo! Akong anak! Ricky, ang atong anak! Ay, kanya! Okay. Okay. Salamat nga ni matanagid ka. Nganong niya mang ka, Bert? Maigipatod man si boss para nimo sa inyo. Huwag mo na naabdan ako nga. Nakuyap pa na ka. Hayam di si Ricky. Akong anak. Sorry kay, pero... Wala siya. Kinuhok ko. Unsa mo gini na hitabo? Sulti ko para matabangan di ka. Okay na. Napablatter na nato siya. Salamat kaayo, Bert, ha? Kay bao ka, nahadlok tsukok unsay buhaton ni Ricky. Ay kabala ka. Di ti kabiyaan. Di sa gumsugot nga dunay daw tamay tabo nimo. Bert, nga na di nga gibuhat ni Nimo. Huwag hindi ka makabantay. Dugay na kung nakagusto nimo, okay? Pero wala ko'y mahimo. Sadyang naibawaan ako nga nagminyo na magkalit ni Ricky. Di ka dali-dalion sa pagkakaroon. Tigo na ako nga nakasulti ko sa kong gibati nimo. Kung isaad lang nimo nga dili ka mo piya, o dili ko nimo pasakitan. Dili ko magduha-duha sa pagsukot nimo. Pero, Bert, minyo mang kukod. Mutrabaho kong mayo, okay? Maningkamot ko nga makatigom para maanan mo. Buhaton ako tanan para nimo, okay? Salamat, Bert. Nabutaan man tuod ko sa kong pagmahal ni Ricky, pero nagpasalamat ko nga naa si Bert nga mo'y nakapamata nako. O gipakita gyud niya nako ang tinud-anay nga pagpangga. Ang pagmahal nga gikan sa sinugdanan hangtod sa hangtod.
Dinhi na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Kay nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon pangayo. Awit nga dekolohan, all the man that I need. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala at mga sukit ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod, dagang salamat sa inyong pagpamila. Ano pada sa iyang kaagi karon? Mao kinig usa ka lalaki nga taga Agus, Lapu-Lapu City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Brian. Pre, congrats sa imong promotion. Salamat, pre. Asa unta mag-celebrate niya? Ato sa inyo? Hindi pwede, pre. Wa si Celine ron. Nag-out of town. Ah, mau ba? Oh, nakunibawaan nga video kihan nga pwede rang mag-order of food o imnon nun. Unsa man? Okay ka? O sige. Ah, sige. Akong ingno na nga itong mga kauban. Congrats, pre. Congrats. Thank you, thank you. Enjoy lang mo, ha? Deserve sa gid kaayo ni mo, Bri. Kugihan kaayo ka. Salamat. Suya ka ni kay ko si mong asawa. Swerte gid kaayo siya. Makaingon na lang gud ko. Unsa ka kun ako may naasawa nimo, no? Ako na siguro ang pinakaswerte nga babae. Kuman. Tiguang na ko eh. Bata pa ka. Mas prefer na ako ang mga sama nimo. Excuse me, ha? Excuse me, saan? Di uli, di ka? O, bay. Idag, samukan ko ni Anoy. Sigig sikit. Saan nga, duulonon mo kag chicks. Sao nga ariman, hinuon mo dool na ako nga dako na mo edad. Di man mailhan. Pero maglikay lang yung ko, bay. Di ko gusto nga magkasa. Ibaw na ka. Walagi. Nakasabot ko. Uy, sorry, miss. Nayabon hinuon ng Diyos na mong blouse. Atong... Ayaw na. Ay, saan na lang ako. Naparabaon ako'y kadate. Sorry yung kayo, ha? Anak ko yung jacket, pero tato pa sa sakyanan. Medyo layo, dire. Ako lang itong ipagamit ni mo. Sige. Okay na ka na? Oh, pero dili na lang ko mapadayog lakaw. Sorry, ha? Naamong na hinuon naamong na hinuon ka sa imong date. Okay na. Dili masag kayo ko interesado niya. How about kita na lang mag-date? Ha? Dali pa masag gusto mo uli. O usa pa. Ikaw ba may nakaingon ini? Oh. Sige. Salamat sa paghatod, ha? Way sa pa yan. Nag-enjoy ko. Ako sad. Pwede na kong makuha imong contact number? Ganahan kong mausba ni.
Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Nganong nihatag man itaw ka? Nagpalayo na lang unta ka sa intasyon, pre. Ambot lang, pre. Gaan kaya kumbot niya. Muramig, nakailas usag-usab bisag una pa lang to namong pagkita. Oh, mau ba? Delikado na, pre. Pag-ampil na gud nga, dili ka masayo. Kusog ka sa uwan, uy. Tuwar bas layo ang kapark ng sakyanan na. Maayo na lang gani kay nakapasilong ta dinis may motel. Medyo basa na ba ta? Unsa ka kung manood sa ta dinhi? Ha? Magpaugal lang tagod. Kana? Pasensya nga, nagtapis lang ko ha. Gipauga pa magod na ko akong sinina. Hey! Hey, okay na ka? Piyan niyo eh. Mura magkugmatintal magtanaw niya. Nilingyo lagi ka? Gilainan ka? Sorry, mag-ilis na lang ko. Ayaw lang. Brian, imong gikupta ng tuwalya. Niya. Brian! Ganun di mo si mawas kung manauna. Han? Okay na ka? Oh, Han. Okay naman, Han. Murag lawom ka man kay kiunahon na, good. Silian. Tininan ko na siya tubakan. Nagkasago ka usa. Tinan ko magpakita niya para di na tungkos pa na. Pre, may nangita na mo? Ah? Kisa man? Ambot, huwag ko kailaman. Adua, to si lobby. Oh, nag-usam ka din eh. Dili mo ko ni mo tubagon sa mga tawag o text ni mo. Lian, naglikay lang ko. Abig na ani nahitabo na to, maglikay na ka? Lian, di na din magstorya. Sige, mag-abot na dito nga motel. Ado ta mag-istorya. Kaya may importante sa kong isulti ni mo. Saan mo ka na yung musulti? Mabdos ko. Unsa? Og sultihan ti ka. Dili ka makaikyas na akong ingon anak ka sayon. Lian, dili pwede. May asawa ko. Unsa? Minyo ka? Ano nga ka magsulti? Natuwa kong nahibaw na ka tungod sa akong edad. Dili. Bisan pag minyo ka, dili ko masugot talikayan ko nimo. Dili na nini mo mabuhat og balik na ko. Unsa? Ryan, huwag gini ka mahinumdum na ako. Sa unsa? Mahinumduman ti ka. Ang samit ng imong gibuhat, kuya. Ay, kabla ka. Dito ka pasakitan. Sakitan kang gamay pero babiyon kang lami. Kuya Brian. Ug kung musugot ka nga na may tabo na to, dadot ka sa amo, sa syudad. Okay, bahala niyo. Kuya Brian. Si Leslie man to.
Ikaw si Leslie? Oo. O kung sige buhat ni mo human ko ni mo nahilabtan. Gibiyaan ko ni mo. Gipalaom ko ni mo nga ubanon ko ni mo din sa syudad, pero nibiya ka nga hayop ka. Leslie, pasaylo ako. Pasayloon lang tika. Kung barugan ni mo akong gimabdos. Usa. Han, pasaylo ako. Pasaylo? Ha? Kapila ka mangayo og pasaylo? O kapila ni mo balik-baliko ning sa ni mo? Kipagkaslan ti ka, Brian, kay nagtuok kong mausap ka. Nahibaw ka nga sakit na rin ako. Nahibawsan ko nga naningkamot ko. Nga mapugnan ni. Pero natilantalan ko. Pwes, ayuha sa imong sakit. Kay di na ko, Brian. Di kapoy na ko. Oo, mahal ti ka. Pero wa na ko'y pagsalig ni mo. Celine, Pagkita ng simula't katapos niyang iwanan. di ilalim ang naiingol ani nga kondisyon. Mao nga sukadad to, nagpalayo na lang ko sa tanan. Nilarga ko siling nasod o guwan ako musulog balik o relasyon. Dili lang ko kutob og dagan kayong salamat sa pagtaga din akong tampo. More power, Arimen. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Brian nga taga Agus Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagulahan. Hatid. Ihahatid kita. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papanaw sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Hubay, Liloan, Cebu. Aga tumatatampo nagdasingan nga Ella. Day, ato tag basketan anya ha. Ha? Nga naman? Mudua og basket tag akong kuya, mananaw ta. Ay, di man ko hilig og basket day, oy. Onya, di ka ganahan nga makakita sa akong kuya di ay. Ngayon ko taong ganahan mo kung makakita niya. Sus! Basta na kay nako imong lihok, oy. Nahibaw ko type di mo si kuya mo. Sige, God. So, ayun akong pananghid, Papa Day. Dili ha. Pong. Pagpuyo ila. Daghan ka na nga ilak laki dito sa baskitan. Di mo sagog ko. Di lagi. Pong. Lingaw na siguro kayo dito sa baskitan, Ron. Oh, nag-text na si Rita. Naanak ko gawas sa inyo. Saan manin ako? Ay, gusto rin kayo kumuadto. Bahala na. Wait, guess ko. Sa bintana ko muagi. Yay! Basta makasod lang ko! Shut down na sila si kuya! Wow! Down sila! Down sila! Yes! Para tayo na si kuya!
congrats! Salamat, day. Hi, Ella. Hello, kuya. Salamat sa pagtanaw, ha? Kuya, ikaw ba iyang giari? Uy! Binuang na bitaw ay joke. Malipay na sa kukontinuod. Ay, Nila agre kagabi. Pa! Gahi gre kag uhap. Ayaw ko suwayin. Kay di lang na ka ng tamparos sa ang mukha kung magtuman kagyod sa mong gusto. Nakasamot ka! Opa! Kinsa man yung nanawag? Number raman? Hello? Ella, si John ni. Kuya John? Diin ka sa ko number. Nirita. Wako mahimutang pag-ingon niya nga isagta ko si mong papa. Okay ra ka? Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Okay ra, kuya. John, maora na yung gitawag ni mo? Oo. Kaya di ko gusto doon ay magpasakit ni mo. Ano? Ella, I love you. Oh. O isultihan ko ni Rita. Nagkagusto siguro ka na ako. Dili ko pwedeng mag-uyab-uyab. Mapatyan ko sa kong papa. Konsulto lang ko ni mo, mga tubang sa iyong papa. John! Unsay uyab mo? Oo pa, uyab na ko si John. Sige. Di ko mo kontra. Pero dunay usa ka kondisyon. Unsam na, Tito? Pagpapanan ako, kay pagkasalta mo. Pa! Unsa man? Uyon ka ba dyan? Oo. Pakasalan ko sa ila. John! Kagalit sa mga pangita po, uy. Huwag ko magtahom. Makatulong niya na. Time pa. Ako naman, pero... Huwag magiging ko'y text nga nadawat gikan ni John. Hain madali kay siya. Pwede ka mahibaw? Nilarga man siya sa Manila. Unsa? Na may offer among auntie niya nga trabaho dito, Kud. Pwede ka niya sultihi? Oo. Pero, sige lang. Nakasabot ako dahil. Salbahis ka dyan. Imo kong ipalaom. Nitando pa ka nga magpakasalta pero nitalaw na ka. Unsa na may balita si mong uyab? Wala. Daan palagi ko. Di yun siya seryoso ni mo. Pag-focus sa imong pag-eskwela, Ila. Hapit ka mo graduates college. Huwag kalimti na itong tawhana. Opa. Anak, nalipay kay ko sa imong naabot karon. Doon na kay maayo nga trabaho.
Pamilya na lang ang kuwang. Pa, wa pa ko uyab. Og asa pa, maabot na bitaon niya na sa ustong panahon. Ay, noon. Ay, anak. Unta, nakasabot ka sa akong tumong sa bata pa ka. Di ko gusto nga maguba ang imong kaugmaon. Kay nasayop ka og pili og lalaki. Nahibaw ko pa. Sa tinuod lang, giluwas ko nimo. Nalayo ko sa way ayo nga lalaki. Magpunto lang ko rin sa bahay kay day off na ako. Gusto ko mo relax. Oh, kinsa man ron? Oh, John? Yan na. Nganong niya ka? Di ba ko dugay na uli gikan sa Manila? Dili ko interesado. Yan na. Paminawas ako. Asa pa may paminawon ako nimo? Kung ano ni biya ka? Nganong ni talaw ka? Ha? Di ba to hustong panahon para magpakasal ta? Sultihi ragod ko? Gimahal ba gito mo, John? Oo. Mahal ka. Maong dili ko gustong magpakasal ta nga di pa ta andam. Gusto na ko nga kung magpakasal ta. Kanang andam na ko. Kitang duha. John? O karon andam ako. Ikaw, andam na ba kang magpakasal ako? Oh, ay hagtod ka ron. Mahal kaya buti ka, John. Give me now, Keisha Bright. I love you too. Wag gyud kay gimahayan sa tanang panghita po. Oo, nasakitan ko pag una. Pero nakarealize ko nga kung kamao lang kang mo paabot, moabot ra gid unya ang panahon nga ikaw na sad may paboran sa panahon. Dinhin na lang ko to ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao katong mga higalang kaagay ni Ella nga tagahubay Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit ka nagulahan, starting over again. Ang mga kaagi gibahatan do sa radyo ni Carol Marie Hikain ug gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higalang mga sukin ti pabinaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kakabit. I-address lang lening tulumanon, handumanan sa kaawit care of Arimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Handumanan sa kaap. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Benji. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan,
You and I. RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kaning usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Benji. Recorded by X Thunder Gaming. Benji! Tabang! Benji! Ano? Nadugo ka? Tara ko sa ospital. Karoon na. Magdali! I am sorry to say, pero nakuhaan si Mrs. Unsa, Dok? Og na ay possibility nga maglisod na siyang pagmabdos og balik. Especially kay ikaduha naman dining higayon nga makuhaan siya. Pero that's only a possibility. Nagyapon siya'y chance nga mamabdos. Dok. Benji, ang pa. Dili ko. Dili ko gusto. Kitingali bumaptos na sa dunya ko. Oh, di ba ka na? Di ba gusto mong tawag baby? Ano ako nga, ana? Makuhaan na sad ko. Gikapoy na ko mula ang suwa. Kaduhan ako makuhai. Dili na ko gusto masakitan pa. Ganina rin na si Tawag si ngayon mong asawa, bay. Ano kayo planong tubago na? Wabay. Sagdi na na. Bay. Ganina na ako napaabot ni mo. Dili pa ka matubag sa akong mga tawag. Ang gikaboy ko. Gano'n daw akong mupahoy. Benji, sa may nahitabo ni mo. Dili makaingon ani sa una. Sa una, magpahibawagit ka na ako kung asa ka mo adto. Unya, wagid mahitabo. Nga ni uli kang hubog. Pero karon, wa pa ka nagpahibaw na ako kung asa ka. Unya, di uli pagid ko ni mong hubog karon. Tuog na ko. Benji, asawa ko ni mo. Ayaw kalimot, ana. Huwag malimot na asawa, tika. Ikaw mo'y nalimot sa imong obligasyon isip akong asawa. Benji. Mura na kong taw-taw din isbay. Sud gawas lang ka, tungod sa imong trabaho. Pero inigabot din mo, di ka rin kang makikstorya na ko. Benji. Mapasagdi ko, kung maglingaw-lingaw ko. Mura ni paagi na ko, di maghuna-huna sa akong kahiubos ni mo. Benji. Han, di ba day off ni mo ron? Oh. Gusto ka mang laag ta? Tao-tao din sad nga, wa ta makapanglaag. Di ba duty mo ka? Ni-file ko og leave. Na-realize na ko nga gusto ka. Dako ko pagkuwang ni mo isip imong asawa. O gusto ko makabawi ni mo. Sige na, kao na. Nakaluto na ko og breakfast, unya. Mangandam na tinig humen.
Aron makalakaw na ta, okay? Benji. I love you, hon. I love you, sad, Han. Imingaw kay ko nimo. Gamingawsat ko ni mo. Sorry sa una buhat, ha? Benji. Wa pa gyud. Negative man kay hapon, Han. Ay kagol. Di ba ningon mo ko nimo? Bisan pa wag di ta makaanak, okay ra. Daghang mga bata nga nagkinahanglan og ginikanan. Pwede tang mag-adak. Ayo. Oh. Ayo. Kinsa man ron? Nakikipaabot ng bisita? Wa man, Han. Dali, atong gawson. Recorded by X Thunder Gaming. Onse ato? Han, kinsa na? Oh. Vivian? Benji, ikaw gyud. Sakto gid ay ang gihatag nga address nako. Nganong niya ka? Benji, panahon nang masayod kas kamatuoran. May anak ka na ako. Og 8 years old na karon ang bata. Unsa? Ginoo ko. Pasensya na kaayo kung nakasamo ko ninyong managtiayon. Ug salamat kaayo sa inyong pagpadayon nako sa inyong bahay. Unsa hitabo nga nagkaanak ta? Hubog kay katong panahon nga sige pataog uban-uban, Benji. Ulitaw pa kaato. O wa pa mo magkaila ni Ann. Dunay nahitabo nato. Ug sa dihang nahibaw kong nagbunga gyud ay ang nahitabo nato. Nauwaw kay ko. Tungod kinahibaw kong uway kita. Ug wa ka makagusto nako. Maong ni-decide ko nga wa na magpakita ninyo og sa ubang mga barkada tungod kay nauwaw kaayo ko. Unya, anong karon pa magpakita? Tungod kay nagtuo kong kaya na ako ang mag-inusara og buhi sa atong anak. Pero Benji, dili na ako kaya. Nagkadako iyang edad. Nagkadaghan ang iyang needs. Mao nakahuna-huna ko nga pangitaon ka. Vivian, dili ko na nakasayon tanan na kong nahibawan karon. Una ko mo dawat nga ako ng anak. Kinahanglang mapamatud ano na ako. Nakasabot ko, Benji. O adto na ko. Salamat kaayo. Han. Unsay plano nimo kung mapamatod-an gid nimo nga imo siyang anak? Wa ba ko may ba? Sakit kaayo ni alang nako, Benji. Wa ko magdahong nga may anak ka na isnangin. An, pasaylo ako. Maski ako, wa ko may bawan eh. Ayaw na ko biyaihan. Mahal kita ka. Ug asawa na tika. Malabangan lalagi ni nato. Sayang lang. Benji.
100% ikaw nga man. Kinuo ko. An! Honey! Huwag ako! Nga ni Bea ang kagkalit dito sa ospital? Naibaw kung wa ko'y katungod nga basto ko. Tungod kay dili patakaila itong hinggayon na. Pero Benji, sakit lang dawaton. Sakit kaayo. An? O, sabay gusto ni mo buhaton ako. Gusto ko nga kuhaon ni mo ang bata. Og anihi siya nato. Unsa? Sa tinuod lang, Benji, mausunod na akong isulti ni mo. Gusto ko nga anhin mo ang bata. Kaya nagplano kong mularga sa gawas. Ha? Sa'yo kong nahimong inahan. Ug tungod anak, nakatuloy ang nahikaw ko aron matuman ko ang akong pangandoy. Ug ang bugtong paagi lang aron mapursu na ko siya karon. Mao nga anhan mo ang atong anak. Isalig na ko siya nimo og ni Ann. Nahibaw ko nga inyo siyang mapadako og tarong. Vivian. Gusto ko ng mama. Ayaw ka bala ka. Mubalik raw niya to si mama ni mo, ha? Sa pagkakaroon, kaon-una. Gilutuan din kasi mong paboritong fried chicken, oh. Sige na, dali na. Alam ni. Siyempre. Luto ko na ni Titaan. Okay. An, salamat ha. Salamat sa imong pagdawat sa akong anak din sa tong bahay. Sa tinuod lang. Lisod kayong dawaton pag-una. Pero karon nga, naila-ila na nako siya. Gaan akong buot sa bata. O dili siya lisod ikong kumaon. Mahal kaayo ti ka, Benji. Og andam kong mahalon po ng imong kagahapon. Bisan unsa pa na. Salamat, Han. Mahal sa kayot ka. Grabe sa dang pagsuway sa mong kaminyo. Pero wa dayon mi ni-give up nga managtihalon. Di na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Benji nga taga Cebu City. Uban sa awit nga gipangayo. Awit nga naguluhan UNTI. Ang mga kaagi gibahatan na do sa radyo ni Jelly, Haka, ubos sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamuusap mga higala o mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot so sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan so sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kanyong tanan ng mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa Osaka. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Miguel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan
imahe. RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Miguel. Recorded by X Thunder Gaming. Mo bakasyon ra ba tong imong uyuan dinhi from California? O niya ma, gano day? Kinahanglan gahinan nimo siyang oras kay wala masuhito dinhi. Kung ganahan siyang mulaag o banan nimo. Kana day ma? Ay kabala ka. Ingnan ako kung kanus agad siya mo pauli aron makapananghid ko naan. Para saan magamit ako ng akong leave karong tuig nga. Nahala sige. Okay na, babe. Uy, tagsara na mo ang himong uncle sa Cebu. Kita, kapila naman tasing magkuyog. Salamat sa pagsabot, babe. I love you. I love you too. Welcome, Uncle! Hey, thank you, Miguel. Ulitaw naman ay kay kandako dong. Klaro kayo, daghan na kay kag babae nga gipahilak, no? Ay, Uncle ay. Pinanggan ako ang akong uyab o mahal ako siya. Bata pa kay ka para magseryoso. Enjoy yung nagmaayo. Uncle. Ikaw gyud no, imo ginagtudloan ang pag-umangkon nimo. Kanya hayrang gibiyaan kas imong asawa kay himabay kaayo ka. Unsa may mabuhat na ako, huligamos man may mga lalaki. Ikaw ra siguro Uncle. Stick to one naman ko. Ay, under tingali kas mong uyab. Ay, di na maayo ha. Husto na mo ana, mga ununa ta. Unya mo pahuway una ka Samuel. Unya na mo pagsabot sa inyong mga laag. Unsa Uncle? Ganahan ka musod og mga strip club din Oh, Miguel. Ay, pilan si kakatuig nga wa ko magkasod og mga ingunana. O, gusto pa, gimingaw kong Pinay, Uncle. Ako gyud? Okay. Ikaw may suhito na. Kuyugi na namin sa kong uyuan. Matag lang ko di mo. Ay, tepat. Nya, kay Bolas Gisa nga imong uyab nga musud kag ingunana. Siyempre, bay. Di ko musugot. Buwagan pa lang niya ako ato. Usa pa, igo ram sa kong mukuyog sa kong angkol. Wa mo ko'y planong maghimog binuong. Hala, sige. Basta kayo, wag ko sa ikaw may nidol ako. O, lagi. Ay, kabla ka. Welcome mga sir! Alam mo kabalak ka, what a entrance din ha? Food and drinks ra. Okay. Salamat. Dadag ka mga babae nga naglingkod. Ug ang uban, siksik yung gipang sulob. Napag uban nga. Nipos naman na gitabunan nila. Kinang ko. Kalain sa kong kipatay. Unsa niyo ang gisudlan. Kulbaan ka. Normal na kay nakuryos lang ka. Kinahanglan nga mamili ka ng mga babae pero mawa na ng curiosity ni mo. Uncle. Recorded by X Thunder Gaming. Bro. Mayo kayo sa'yo ka nakapas. Ay, si Batay ko's pamili ka din na mo, bro. Ay, nakasabot sa sila. Today, Uncle, akong suod nga amigo si Chris. Nice to meet you, sir. Uy, nice to meet you po, Nimo. Sige na. Mangita na tagtibol ninyo. Nawan na ba
imong uyuan ni nagkwarto din eh. Nagibay. Sinsya po ini akong gibuhat eh. Jesus, naruno na oy. Lingawa imong kaugalingon ko. Kita na may mahibawan ni ba? Hindi mo abot ni Jisa kung di lang ka musulti. Hi, sir. Guwapa bay. Banati na aron makasuway ka. Sige na yun. Ano? Hi. Suway ba? Saan ka? Wala gila yung mahibawan eh. Kung nila kita ra. Nakakita ko ni mo gabi. Nag-enjoy sad ka. Uncle. Di ba? Sa ko nag-iingon ni mo, usahay, kinahanglan tayong mo explore sa mga butang-butang kay daghan patag pwedeng madiscover sa tong kaugalingon. Uncle. Sunod, asa na masadta. Naingon tong imong amigo na kuno say nahibawan nga bar nga mga high class good nga mga babae. Ay kanahan kong suway dito. Ikaw, Uncle. Okay, sige. Planuhan ta na. Pero sa pagkakaroon, pagkikitayo na ang imong uyab kay paso yan og manluod to nimo. Pahuway sa tagpilak ka mga adlaw, then muingon lang ko nimo. Kung kanos ata sa sunod mang lakaw, ha? Okay, Uncle. Salamat. Busy na lagi kaayo ka. Lagi? Pasensya na ba iba? Saon, pila na sa katuig nga wa makani ang akong angkol sa pinasod. Kinahanglan ako siyang kuyug-kuyugan. Kasabot ako, babe. Basta ayaw biya kalimutan nga na ako. Basin og, nagbinuang na kanako. Ha? Wa, uy. Oh, laki. I love you, babe. I love you too. Mga papay din ni Pego. Hastan, natimban kayo. Dili na pareha sa tunguna. Dito, dito. Ay, ito tayo na. Na daw dito ikuan atong tibol ito. Na. Uy, nindot ni nga itong pwisto din hida. Kay atubangan kay tas mga babae nga manayaw. Uy, wow, kanindot og lawas. Ug puti kayo. Nindot og kay lawas. Pero, di lang makita ang naong kay nagmaskaraman. Ay, ganahan ko ni Bayana. Ganahan ko. Kisa ka na eh. Pero, Miguel, ikaw sa magka. Kung ganahan ka na, pwede na sa imon lang na. Unsa, Uncle? Uy, padoon niya. Padoon na niya hubunan niyang maskara. Bay, si Jisa. Straight pero ni mo yan, bay. Unsa? Uyab na ni mo, Miguel? Daan pa ko. Ngayon ikaw gid mo inibayad na ako. Unsa ni? Pasabda ko ini. Pasabtasad ko kung anong naabot ka din eh. Daghan pa kagwa mahibawin ako, Miguel. O katong imo nakita, porsyento pa nito si imo nahibawan sa kong pagkatao. Mao ni trabaho na ako. Mao ni nagbuhi na ako og sa kong pamilya. Nganong kinahanglan man yung buhaton? Huwag ganong dili man. Huwag ka masayod ka sa kalisod sa kong kinabuhi sa una. Nga imbis malipay kasi mong kinabuhi, pero kapoy magpakabuhi. Jisa. Kung makigbuwag ka na ako tungod sa mong hibawaan ka ron, patas naman tingalit ha. Sangan nga nisuod ka sa maong klase nga bar, nagbinuang kasad na ako. Pero bisan pa man ko magbuwag ta karon, sultihan ti ka. Nagtinuod ako na feel para nimo. Mahal ti ka. O ikaw ang lalaki nga akong gimahal nga samaan eh. Mahal sa ka, Jisa. Pero, sorry. Dili na to deserve ang usag-usa. Miguel! Nagbuwag min Jessa og mutual decision to namong duha. Sakit man para nako pero mo'y pinakamaayon akong buhaton para sa akong kaugalingon ug para pud niya. Tungod kay di ko gustong tamayon siya sa akong pamilya. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat
RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Miguel nga taga Cebu City. Uban sa awit gayang ipangayo, awit ka nakulhan, imahe. Ang mga kaagi gibahatan na do sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Ricanas. Kamuusap mga higala at mga sukit ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulabanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O makaha ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo, pagpanaw.